Samtang doon ay upat ka mga panimai, apektado sa sunog sa Lapu-Lapu, kaganiha. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman, pasok. Upat ka mga panimaya ang apektado niining nahitabo nga sunog sa usa ka residential area kagdiha nga buntag diha sa may Basa Kagunoy sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang tulo nini mo hingpit nga naugdaw samtang usa ang partially burned. Nadawat ang mao nga tawag sa sunog alas 9:24 kagadihang buntag dayon giisa kini sa first alarm hino na kontrola na dayon sa kabombiruhan niya nang pagka alas 9:46 og alas 9:54 na fire out ang kayo ang report sa kabombiruhan sa syudad sa Lapu-Lapu wa hinoy mga naangol o nasamdan atol sa pagkahitabo sa sunog ila pang kasabtangan nga paubos sa investigasyon ug unsa gyud ang hinungdan sa maong sunog wa pasab sila maghatag sa bana-bana nga danyos niining nahitabo nga sunog ang kabombiruhan padayon gihapon nga nagsusi sa mga hinungdan o sa uban pang mga kinahanglan niining nahitabo nga sunog aron nga masayran ang hinungdan o ang bana-bana sa danyos niini. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS. Dapat totoo.